Sa akong paglatagaw mga bay diri sa isla sa Panay, murag diri sa probinsya sa Capiz, lungsod sa Dumaraw nga nakamatikod ko mga bay nga limpyo jud kaayo ang ilang merkado mga bay. Nya ang ilang location sa maong merkado nindot kayo nga pagka-posisyon. Pastilang swertiha aning merkado mga bay. So congrats no sa mga nagduma ning maong merkado na na-maintain ang ilang kalimpyo sa maong merkado. Hinaot nga magpermanente ni mga bay. Unya daghan kita hisgutan ron mga bay no. Nga saksak sinago lang. Kining bahi ni Mike Rama og ni Gwen nga diin ang mga followers ani wa pa mahuman ang ilang mga lalis-lalis og patalbugay. Ni apay laing isyu pod nga pastilan mga bay, pagkadaghang hipokrito nga miulbo ang kaspa bahin ani ni Alex Gonzaga pastilan mga bay. So ato ning hisgut-hisgutan ron mga bay apan sa dili pa muin ato sa ning introhan mga bay. Buenos dias mga bay. Welcome sa ato YouTube channel. Kini sa mga isyong saksak sinabi. Welcome ang tanan ninyo mga kabintay. This is a reason of our own. Buenos dias mga bay. Welcome tani atong hisgutanan karon mga bay sa atong pagsaulog ni ining laing festival karon sa Iloilo nga Dinagyang Festival. Aligre gyud ang mga festival mga bay no, sukad pa sa ati-atihan dito sa Kalibo ug sa sinulog diha sa Sugbo. Unya daghan sang mga fiesta mga bay nga dungan gyud ani every third Sunday sa January. Pareha nang diha sa Tubusong murag third Sunday gyapon na diha ang ilang pista ng ilang Senyor Santo Niño. So dinhi sa isla sa Panay mga bay daghang mga fiesta sa dire nga sa Gunson gyud sa ubang munisipyo. Nya nanukad ta diri sa Mambusaw karon padung dito sa Sigma ug ubang mga lungsod hangtod na gyud dito sa syudad sa Pasig ngadto sa Iloilo. Nya nahuman na gino murag swerte gini nga Iloilo mga bay kay diri gyud magdagsa ang gikan sa ati-atihan ug sa sinulog. Mao lagi nga dapat unta lagi nga buwagon lagi ng ati-atihan unta mga bay ug kining sinulog aron continuous gyud nga atong mga pag-travel mga happenings nato nini mga pag-obserbar sa festival. Unya mga bay wala pa gini mahuman in taon mga bay no kining lalis-lalis aning duha ka liter nga si Gobernador Gwen Garcia o kining atong mayor sa syudad sa Sugbo si Mayor Michael Rama. Bitaw mga bay kining ilang lalis-lalis mga bay wa man tay mga pakialam ana mga bay kay ilaha na mga bay. Ang problema manggod ani kay luyo sa atong pagkaway pakialam aning ilang lalis-lalis madisturbo manggod ang publiko ani mga bay. Nya iwasan pa ning ubang mga turotot nila kining ilang mga follower imbis kay hilumo na lang unta ni mura pug mao'y magsugnod-sugnod dito. Mao na nga mga bay murag makaingon jud nga murag bulay og gid ni nga pagkadibuto ni nga maglalis-lalis mga bay. Kay kung ikaw gud dibuto ka ng Santo Niño mga bay, ipakita unta na to sa buhat mga bay no. O maunay atong ihalad dili lang diha sa imong pagtuo nga kanang kinsa man Ginoo ay imong gituhuan, imo nang ihalad ang pagka kinini ang panaghiusa ug halad sad ngadto sa mga tawo mga bay. So dili maayo nga klase sa pagka deboto mga bay no. Unya hinaot lang unta nga mahilom na gini dili ni dak-on og maayo ning isyuha mga bay kay wa kitay makuha anang lalis-lalis. Ang maayo ani mga bay nakita naman nato kung doon naman ganay kakulian
sa selebrasyon sa maong festival karon tuiga. Karon palang daan ato ng plansahon, ato ng hiluton para sa sunod tuig. Kay lagi mga bay, kung ako gipasultihon ninyo ana kanang sinulog mga bay, dapat ginaadto ginaihel sa SRP. Ngano man kay ang flow manggod sa kinini ang sa syudad sa Sugbo sa trapiko, at least nga magpadayon. Kay in kaso dunay mga emergency, dunay gipang atake diha sa high blood, gipang atake sa sakit sa kasing-kasing, abaroy gipang atake sa ingron, gipang atake sa mga pilok, gipang atake sa kilay. Ug unsay pa yung mga emergency, makaluwas pa og kinabuhi sa tao. Dili lang sa mga emergency mga bay, in kaso doon na pa'y mga kinini ang sunog, no, gawa sa sunog kining mga aktibidad sa ubang mga kining mga buluyagon, no, kining bahin sa kriminalidad. So at least nga makatabang ang kinini ang kadalanan sa syudad sa Sugbo. Gawas pa gid ana dako pa jud ikatabang sa ekonomiya sa tibuok probinsya sa Sugbo. Mo na nga dapat nga sa akong tan-aw gyud angay ginasya i-held ang tanang kalingawan didto sa SRP. Sa may gamitan ng SRP nga kataasan ng dana niya puwerte pang pagkalapara. So dapat lang gid unta mga bayno nga kining atong mga opisyal mao yung mangulo sa panaghiusa alang sa selebrasyon sa sinulog sa sunod tuig. O kalimtan na lang ning mga dili pagkasinabtanay o ubang mga kakulian apan sa dili mga bay ato sa ning ating bayaon ning mga estudyante. Mag-hi kayong lahat. Rock and roll natong tanan. Panay Island. Salamat sa inyo sa suporta ha. Oh, proud sa ati-atihan. Pinagyang. Proud sa Panay Island. Especially in Sigma. Okay, rock and roll na rin tanan. Mga bay! So inay nga maglalis-lalis mga bay, may gid undang nga ato ng undangon kay wa jud tay maayong padulngan ana mga bay. Mo na kamo dihang mga turutot nga sige lalis-lalis hunungan na ninyo mga bay kay wa gid tay makuha in taon ana. Wa gid tay ayo ana. Dapat nga atong hunahunahon karon kung unsay atong paagi nga mag-usat ang tanan nga kung mahilot na ni siya ang kinini ang mga kasungian magtinabangay tang tanan mga bay sa pag-promote ani, no, lain kayong paminahon nga kanana ang mga debuto ta nang atong tinuhuan nga pagkahuman ang mga foreigner nga magtan-aw sa tua madismaya. So magtinabangay ta nga daghan pang mga investor ang ma-attract sa atong kasaulugan sa sinulog kay kining mga kuan mga bay nga pareha na mo nga kung asang mga festival mga dumi kana baya mga bay makatabang baya na sa pag-release sa atong kuan sa atong mga problema noon kining mga kuan kining mga concert mga festival sa kadaghan nga problema nga atong giatubang labi na ning pagsaka sa presyo sa mga palitonon nga din labi na ning sibuyas kuyaw ni busaka ni moabot ni usa ka libo ang kilo simbako lang. So sa kadaghang problema nga atong giatubang mga bay nga dili pa maayo nga pagkakontrol sa atong gobyerno nga din ang direkta nga nagsagubangan ni kitain taong mga nagalisod. So worthy lang mga bayno nga ato sa i-relax ang atong kagalingon ug panagsa. Usa na ginana kanang mga festival ug kanang mga concert nya karon ultimo festival dunay mga lalis-lalis matiwas na hinon atong problema mga bay. So kana mga bay ato nang huwag tangon ta na mga bay no na dapat na nga malinawon ta nga makikiusa ning mao nga kalihukan sa sinulog ug uban pa nga mga kalihukan mga bay. Unya lain na sa nung nagkaguliyang aning issue bahin ni
Alex Gonzaga. Pastilan mga bay kagamay ra gyud in taon sa isyu mga bay, apan gidako lang gyud aning mga dilawan nga mga balhibuon og dila mga bay. So kini mga isyuha mga bay no, di lang kay nito nato ni dakoon, ato lang ning hunungon diling tapita kay perting daghanan nato og hisgutanan mga bay. Kunya kining kang may kog kangwin ato na lang sa ning biyaan kay sige na lang tagbalik-balik ani mga bay. Bahala na nang uban yung mga turuto diya nga magsigig ilahas na bay no, kay naam sa mga kuan mga bay mga basher nga dunay mga personal interest ba or misip-sip na sila dito sa ilang mga amo nila. So posible sana nga ingunan na. So lain na tong hisgutan karon mga bay, kining bahin sa federalismo karon nga mura magnahilom ninyo maura ba ni usa sa kinini ang advokasya sa usa ka senador karon nga midaog kini si Robin Padilla. Nya mura pressure siya ani kay pastilan mga bay number 1 ra bagid nga senador mga bay. Unya kung mahitabo na undag yun nga ang atong nasod mahimo ng federalismo, usagid sa bulahan ani mga bay kinigyo nga Region 6 no, kini sa Panay Island kay ug magkasinabot ning mga probinsya sa kinini ang sa Antique, kining sa Iloilo o ubang pang probinsya ani nindot ra ba ni silag mga tourist spot mga bay. Unya usa sa mga bago lang natong gisgutan kining festival no, duha ka dagkong festival nila kanang ilang ati-atihan ug dinagyang bulahan gining mao nga region mga bay. Unya kini sang Region 7 di sa ni paapiri mga bay ug mga tourist spot lang pahisgutan no, kay usa sa pinakasikat kanang diha sa Bohol kanang ilang Chocolate Hills nya mao sa diri sa Sugbo mga bay, daghan pud mga beaches diri ug ang laing di bintahaan kining atong mga festival mga bay. So nindot gyud ang tabay no, kay kada region man gyud nindot man gyud ang Pilipinas kana kung ang pamaagi sa sistema sa ilang federalism mao ang by regional or wata kay baw kung sa ilang paagi by provincial ba na. Pero para nako mga bay mas maayo gyud nga by regional mga bay aron dunay kanang isolated nga unity ang kinini ang by region. So kana mga bay usa na sa gipaabot sa mga tao nga mahitabo unta nga ang atong sistema mahimo ng federalismo nga diin mao gining partiduha ang gisandigan kaniadto ni Digong pag niadtong eleksyon 2016 unya sa kang Bongbong Marcos mausad ni karon mga bay kay kining atong palisiya mga bay perti nagyong dunuta aning sistemaha bay kining unitary form of government dapat agid unda nga bungkago ni may nagining ilisan mga bay. Unya sa habig pud sa mga kinini ang mga pinklawan mga bay di man sa gini sila magmahay mga bay kay pabor gyud taon ni nila ang federalism. Ambot nga nung supak bagid sila ani mga bay nga kanindot ani nga pamaagiha. So ayo pun tanong murag dunay kanana ang mga latest update aning bahin sa federalism. Unya lain pa jud mga bay kining bahin sa kining atong AFP modernization program kay ning bag-o lang doon natay na dunggan bahin sa acquisition project sa Air Force. So ayon no bay no matinuod na bay no kanindot naman lang unta mga bay nga doon na natay multilateral fighter o bag-o lang mga bay nga latest update akong nadunggan bahin ani nga dunay gi-order 12 o ngadto sa 14 bato ka multilateral fighter nga diin ang napilian sa Air Force mao ang Just Gripen 39 gikan sa Sweden. Di pa kayo ko sure ani mga bay pero mao ni kining hugon-hugon bahin ani. So kung doon natay kumpirmado nga balita bahin ana ato niya nang hisgutan kanang bahin sa Just Gripen 39
nga maoy nakursunadahan sa atong Air Force kana kung madayon na ni. Nya subo palandungon mga bay kining bahin sa submarine murag medyo hanap-hanap bay no nga makabaton ta ana nga submarine. Nindot jud unta bay no kung naa gid unta ta aning submarine kay gamit jud kay ni sa atong nasod mga bay kay labi na usa ta ka archipelago nga nasod mga bay nga nalibutan ta og mga dagat. So dako kayo ni og ikatabang sa kailawman sa atong kadagatan sa pagsurveillance kung unsay mga musulod diri sa atong teritoryo. Apan karon mga bay murag nahilom ni, murag wala na kayo'y update bahin ani, dili na baka siguro interesado ang atong gobyerno bahin ani. So manghinaota nga naa unta taan ni. Apan dakong posibilidad mga bay nga usa sa hinungdan nga wala kayo mo interes ang atong gobyerno ani kay siguro sa kadako og gasto siguro ani kay sa kadtong ilang nakursunadahan dito sa France murag tag wa ko masayop tag 120 billion ang usa ka submarine. So sa pagpalit lang niini daan mga bay mahal lagi no. Nya umupalit murag duha to ka buok ang ilang giplano. Unya ang maintenance ani perti sa pagkadakuha sa gid og gasto sa ilawom sa dagat kining paggamit sa mga fuel ani dako kayo ni og konsumo. So murag nakita siguro sa atong gobyerno nga murag dili pa ni siya haom sa pagkakaroon tungod sa kaapiki sa budget. So ang kusog nga hugon-hugon karon nga paliton sa atong gobyerno mao ang mga kining mga helicopter nga mga anti-submarine. Dunay mga bomba ani mga missile nga gipangtakin ning maong mga helicopter nga mga anti-submarine. So kung doon na sila maditikan nga mga submarine sa ilawom sa kadagatan, kung dili mada sa warning, doon ay mga helicopter karon nga gi-order sa atong gobyerno nga mga anti-submarine. So ato lang ning tan-awon mga bay kung unsay development ani kay ako kuan ni mga bay kanang concern kay kuan ning AFP modernization nato mga bay. So kining atong moderno karon sa atong military safety na gyud tinuod kung magisgot og internal problem mga bay no mga ingnon ta 85% nga safety ang atong seguridad kung magisgot og internal problem mga bay tungod kay mga bag-o na gid kayo ang kagamitan sa atong AFP modernization gikan sa Navy, sa Air Force, kunya labi na sa Philippine Army. Apan ang problema kining diri na sa external problem na to. Labi na ning sa West Philippine Sea kay di pa lang dugay yun nga bag-o lang na nagmeeting ni atong presidente si Bongbong ug si kining presidente sa China si Xi Jinping. Unya nagtuo taga okay na ang tanan. So porbida mga bay nga ang dire sa West Philippine Sea padayon man gihapon naghasi ning China mga bay. Ang butog seryoso baka hindi sila sa atong pagahisgot-hisgutan bahin sa kalinaw o kalambuan sa atong nasod. Unsa bagi kanang real score aning relasyon sa China o sa kining sa Pilipinas? Interesado bagi ka sila? Mao na nga usahay mapugos ang atong nasod sa pakikalayon usab sa United States nga utro pud laban ni nga mga kuan po ni kining at mga kining US mga bay purbida utro po ning mga hugbong punis mga oligarkoy mga bay nya mao lagi na mga bay nga mga ko lagi pasultihon ninyo ani kining US ug China murag wa gi magpili aning mga nasura mga bay ang ato lang gid ani magbaw lang gid ilin-ilin aning duha ka higanting nasod mga bay kay di man gid ikalimot nga kining mga nasura gamhanan man gid ni kung magisgot labi nagmilitarisasyon atong isgutan
puwerteng pagkalig-una aning US ug China mga bay. Nakapan lang kay kining US ug China dili sila amigo. Kung dili kuan sila karibal gid sila. Nya kita ani mura taga na sandwich ani mga bay. Kung ako'y pasultihon po ninyo ani dili gini sila ingon nga tinud-an na gyud nga higala na to. Kung dili tungod lang gini sa ilang pagpanalipod sa ilang mga personal interest. Mao na nga usa gina sa ilang gilugan sa atong nasod. Dili seryoso nga pakighigala mga bay. Mao na nga dapat gyud nga magbantay ning atong mga adviser mga bay sa atong presidente. Dili ni ingon nga kinahanglan natay dapigan nila. Ang importante nga i-focus nato karon kining atong nasod nga di ta madiskuido aning kining binanggaay aning ilang mga interes sa US ug sa China mga bay. Kay lagi kung ako'y pasultihon wa gyud magpili aning mga nasura mga bay. Kining US hakog sa gahom, ang China maupod. Nakita man na ninyo mga bay kining problema sa West Philippine Sea. Na timing lang gini nga dulduol ang China na to. So ang himuon lang gid ani nga mura ba ni sila atong kining US ug China mga bay, mura ba ato ning ipakang mga bay. Mas maayo magigani nga doon natay kanabitong matawag ta nga multi-alliance sa ubang mga nasod. Masudlo ng mga nasod diha sa Europe, kini barong Australia. Dili kay mag-focus lang aning duha ka nasod kining US ug China. Kay murag mabungog ta aning ilang mga kuan mga bay, kining ilang mga panagsungi aning duha ka nasod. Labi na sa mga militarisasyon nga gamhanan gigay sila. So ang suud-suud lang ginato mga bay nga kalyado kini ra yung kuan nga akong nakita nga seryoso gigayo kining Israel o kini ni ang Japan. Mao akong nakita kining Turkey pod. Seryoso po ni sila nga nakigalayo na to nya. Kini sang Russia okay unta ni apan mao lagi kay kining Russia man gud bay nagkatubang magunig dagang sanction. Madamay man pud aning problema sa sanction sa Russia mga bay. Mao na nga medyo hugot luag lang gid bay ang atong pagig-alyado aning Russia. Unya kining South Korea mao sa ni usa sa mga seryoso nga nakig-alyado nato. So far mga bay kini ra yung mga nasura ang nakita nako nga kasaligan. Nakita man po na ninyo sa dili lang sa AFP modernization kundi kining bahin sa atong ekonomiya sa labi na sa build dakog natabang ning mga nasura mga bay. Unya gamay ra gid kayo og interest no ang ilang mga kuan kining pakig-alyansa sa atong kining build mga bay. Unya ug ari ka sa China pwedeng dagko og interest ang US maupo ning US. So mao lagi na akong nakita lagi mga bay nga di gid kasaligan ni mga nasura. So sakto nang kuana, sakto po nang kining slogan ni Bongbong Marcos nga friend to all and enemy of none. May lagi yung matigayon ning sabutan gid sa Russia kining kalyado sa Russia sa kining India, kining China, kining gitawag nila BRICS. Usa sa ni sa gibantayan karon sa US. Rock and roll mga bay. Kumusta? Tanindot niyang lugar bay, Bututan. Masabta maintindihan yung sinabi ko, hindi no? Medyo lang. Magandang lugar niyo bay. Dapat proud kayo dito. Dito nga Bututan. Totoo talaga to. Namangha ko sa plaza, ang ganda. Tapos may ano pa, may astrodome pa doon. May kabayo din. So ma-share ko lang sa inyo na ano. Sisipagan nyo lang pag-aral nyo. Baka pagdating ng panahon, maging official din kayo dito. Rock and roll mga bay. Buenos dias sa itong tanan. Magproblema ginilang dolyar mga bay kung matigayon ning kaning gitawag nila og BRICS mga bay. Usa man ni sa kanang
ang US ani murag ganang nagproblema ani mga bay. So kung mahitabo na at least nga dunay kapilian ang atong nasod mga bay. Ang atong dolyar mapundo kay kakita giga sa kuan mga bay sa kinini ang dolyar na to karon pagkadako gyud og value sa dollar mga bay ang atong Philippine peso us-us gigayo. So kung mahitabo na nga kinini ang mulampos ning BRICS mga bay nga gihugpungan sa Brazil, kining Russia, India, kining China ug kaning South Africa na kana maayo unta na bay kung madayo na. Pero kita diri sa Pilipinas mga bay unsa may atong papila na samtang ongoing pa na hindi lang sa takita palabi o ganang makiga close ta na kay delikado ta na mga bay. Ato lang ang huwaton kung madayon ba gini kay daghan ang nagpaabot ani nga mahitabo na gyud unta ning kining giplano karon nga dili lang ni ang dili lang ingon sa pagdepensa sa kalibutanon nga ekonomiya nga diin naghari ning monopolya sa dolyar mga bay kundili murag bangkaon gid tingali nila bay no ang kinini ang mga taga western mga bay. So atong huwat-huwato na kay murag daghan na ra ba sa gyud ang makigalyansa na usa na nayana ang kinini ang Germany mipadayag pud to nga gustong mo join sa BRICS nga dili lang ang Germany ang hasta ang Switzerland o niya og kini sang Saudi Arabia nya ang Argentina maupod. So may posibilidad nga mosunod ding ubang mga nasod mga bay. So kung mahitabo ni delikado gini bay kung ang dolyar mainutil gid ani mga bay. Pero di gid ingon ana bay no nga mahagba gid ang dolyar kay kining USD ikalimod nga daghan pa kini sila kalyado. So at least dunay balance of power mga bay. Oy, rock na tong tanan. Proud to tutukan, di ba? Rock and roll na tong tanan. Proud Pilipino tayo. Kita ani ko ana gid obserbar lang gid ani nila mga bay. Kay kita wa man ta sa gaho mga bay. Kining mga naso na kita na nawahi man daw ta. Saon man nga paglingkod aning kining ningagi na tong presidente kani sila sa Coricom kani sila si Ramos nga ang Pilipinas gid daw nabiyaan man gyud naawahi ta sa atong modernisasyon nya ang atong ekonomiya grabe ang pagkahagba laklaka na to. Rock and roll mga bay. Welcome sa Putukan. Munisipyo pa to, di ba? Hindi malayo ang maging syudad nito. Ito ay po. Oh yeah. Rock and roll. Oh, naka-live? Hindi, video lang to. So, misaka pagmaayo ang poverty sa atong nasod o kitagi direkta nga naapektahan mga bay. So sa pagkakaroon mga bay, hinahinay og bangon bisan tuod og daghan kayo mga atong namatikdan nga medyo may pagkahinay gyud ang kini nga administrasyon karon mga bay. Bawa sa patay pa ba no basiga gahilom-hilom ra po ni unsa gi ilang mga plano kay lagi daghan kayong mga closed door meeting, mga sekreto nga mga plano nya ato lang ning huwat-huwaton mga bay kung sulod sa tulo ka tuig unsa gyud kanang kini ni ang epekto aning atong gobyerno karon nga naglingkod mga bay kay sige ra banig panangtang sa mga kabinete nya daghan ang mga ni-resign mga bay nya daghan naging nanawagan nga si Digong himuon na lagi ko ng advisor ni Bungbong
kay kubida mo kay mura magdibalik ning problema na to kaniadto mga bay. Mao ni kini ni ang obserbasyon karon nga naagyod no naadyoy nakita na to mga bay nga murag dibalik lagi. So I hope nga kuan kini ni ang wasa ta kay bawo mga bay no basig bigiboy pa nis bungbong ba kay problema ani mga bay mura magubay-ubay ubay-ubay gyud dilawan mga bay ani gipasuro ning administrasyon ng bungbong mura problema ta mga bay kay usa ra bagay gid tata sa nakigbiso gani nga budaog na itong presidente nya paghuman mao ni resulta mga bay. Kana diaron si dinalangtan ni kapon magpanghingaan ni mga tawhana kay mura nang taga-promote aning mga basta ako nakita mga bay ubay-ubay yung dilawan mga bay nga naas kang bungbong nga usahay murag sa puton gigag 1/4 mga bay pero ato lang ang tanawon ug unsa gi diskarte ni Marcos ani kay sa karon manggod samtang medyo nagyagaw ning niya sa suot sa atong nasod usa na giniini kini laging panagsungi aning lang ramhaw ni Gwen Garcia. Si Marcos mga bay tuag gid siya na busy sa iyang mga state visit mga bay nya sa gunson ang iyang mga state visit. So ato lang yung huwat-waton mga bay di kay taingon nga magdaghan sa kayo og opinion ani mga bay. Ato lang sa ning i-enjoy itong kalisod mga bay kini nga tong kawadon karon magkugi lang sa kita ibaw magigo nga puwerte pag yun natong lisura ako bitaw nga nagbiyahe ko daghan akong nakita nga kon pero ako naman lang gining gi-enjoy sa pagsuroy aning bisag-asa nga lugar sama ning niya sa video nga inyong nakita karon kung asa kong lugar mga bay. Kining problema mga bay ato lagi ding taong ikatuog mga bay nga mawala sa gid makakita tag mga kalingawan sa festival. Unya unsa pa mga sa video hindi ninyo nakita nga unsay ako nasuroy igo ra gid ko sa pag-share ninyo diha pero tinud-an na mga bay nagkamang gihapon ko sa kalisod mga bay kay lagi ug unsa lagi kini ni ang di maayong pagkadaagi sa atong gobyerno maapektahan gid kung malambuon ang atong gobyerno malambuon pud ang atong kahimtang pero nani nga lisod pa jud kayo ron amo nang apektado gid ang tanan pero ang ato ala nga ako lang yung ikatambag sa gininyo nga ayaw lang si down mo pag himo sa mga binuang unya ayaw lang po din taon ninyo puni no imbes kay magdugang-dugang mo problema sa atong gobyerno dapat nga mangita kitag bagi kung sa atong ikatabang kung sa atong ikashare sa atong mga kining mga kaigsuunan nga kuan lang ta kalma lang ta kulan ta malipayo lang gyapon ta loyo sa atong kalisod mga bay. Kunya sa laing bahin mga bay no nahibaw naman gid mo nga bistado naman gining ubang mga taga-media mga bay. Nahibaw na gid mo kung unsay ilang mga binuhatan kaniadto nga diin kung ang presidente gani dili makuptan sa mga kining dilawan og pangutok nga mga oligarkoy. Ila ginang batikuson mga bay, ila ginang buslutan og daghang mga kining mga isyu mga bay. Mo nakita karon alerto na gid mga bay unya at least nga ni-exist ning mga whistleblowers nga mo counter ani nila. Garon makahibaw kita og unsay kamatuoran nga nahitabo sa ato nga kagamhanan mga bay. Di man ta ingon nga kining lunod patay kita ning presidente nga atong gilabanan kining atoa pagpahinumdum lang kung dunay mga kakulian sa pagpadagan sa renda sa atong kagamhanan nga diin apektahan ta natural gina nga mobatikos ta pero dili ingon nga sama aning gihimo aning ubang taga-media nga ila nagyong gubon niya may gani kay karon mga bay murag na wagtang na gining eksena aning ubang mga black propaganda kay kung nakahinumdum ka kaniadto mga bay nga kung makita gani nila nga ang presidente murag mo musuki sa mga dagko nga mga oligarko maghimo din ni sila mga kuan mga bay mga eksena diha nga
batikuson kunuhay sa taga-media niya matinga ka kay ini kaugma duna din mga protesta sa mga black propaganda. So karon mga bay murag nawala na nga eksena mga bay kay bistado na gyud nga duna gini panagkonsabo ning mga terorismo o mga pangutok. So kita mga bay obserbar lang kita og maayo. Na uban dire ay nga kining ubang mga taga-media nga murag napasmo na siguro ni sila nga kini ni ang ubang mga politiko di na gid mohatag ani nila kay porbida mga bay kining ubang mga taga-media murag mga tulisan sa kahanginan kay lagi maglingkod-lingkod na dito sa munisipyo mga bay o di ba anha diha sa mga kapitolyo maghuwat og pilay ihatag sa mga politiko unya kung dili gani kahatag ang mga politiko bantay kay mga bay kay ini ka adto na dito sa ilang registration birahan giga sa kahanginan mga bay so ingon ana na sila so gadugang-dugang sa problema ning ubang taga-media mga bay kay usa na sa hinungdan nga ang ubang kini mga politikoy-koy mangawkaw og maayo para ibayad aning mga karaho nga taga-media mga bay so pasalamat nga kini mga whistleblowers karon nga nag-vlogging nga sama nato nga maoy mipadayag niining maong kamatuoran kung anong pertiging lisura aning Pilipinas mga bay. So ang corruption mga bay dili lang kutob diha sa mga opisyal sa gobyerno apil ning ubang mga taga-media mga bay. So dili mo makaingon nga kami nang wartime medali kay kami bisag naggalison mi mga bay nahimo pa namo ang pagpadayag sa mga kamatuoran mga bay. Walay naggaong namo nga mga politiko dili mi mga binayran mga bay. O atong klarohon dili mi mga panitiko sa mga politiko mga bay. Kining amua awareness lang gini sa ato nga gobyerno. So dapat lang gyud nga ang kinabagaan mahibaw sa realidad. So bisag lisod kayo mi mga bay, bisag munas ginhawa namong lighot aning kawadon sa atong nasod, naninguha lang gihapon mig paagi nga makapadayag mi sa among na eksperyensya sa realidad nga dinulitay gyud ang among obserbasyon ani mga bay. So I hope nga ang kinabagaan magmata na gyud bahin ani. Lisod kay nang mahimot ang panatiko sa mga politiko. Dili ikalimod nga sa niadtong nangaging eleksyon ato gining gi-promote kini sila si Bongbong og si Sara kay ngano man dili kay tungod kay perti na tong biliban nila tungod kay wala nakita na to nga walay laing qualify nga midagan na ng eleksyon na nga ang masag-adto atong lini kadto sila sa Pinglakson kadto sila sa Manny Pacquiao nga sure ball man gyud nga wa man ayo ang atong nasod kung kana sila may mudaog nagkalisod man gani si Bongbong ron samo dagid og kana pay midaog. So kani si Bongbong ato lang gining pikhan og panagsa mga bay aron makahinumdom gid siya nga kinsa nang mga nagpalibot niya dili ka ng mga tawhan na mo'y mipadaog nila kung dili kita nga mga katawhan mo'y mipadaog nila. So mao na mga bay nga igo ra kita sa pagpahinumdom nila niya oy kamong taga-kuan diha kining ubang mga taga-media diha nga murag nagligot-got ning uban mga bay kay naa na sa legi post dito nga di lang ta maghanog fan page mga bay aron paglikay sa kaso sa libel dito ginganlan kita dito matod pa nila nga kini si Dongbay Court kuno kwelti po kunong sa baa kuno ano man kuno nga di bang kuno ko kaakog kuan aning Bongbong na niya atong gihimo pero ako ninyo mga bay ano inyong estilo ninyo ayaw mig kami mo isugua na maoy mo batiko sa anang uban pong mga politiko diha nga among gi suportahan anong kami may inyong suguon na nga kamo nga sinwilduhan man mo diha anang inyong industriya mga bay. So paghimo mo inyong account paghimo mo inyong kanang inyong channel ninyo nya kanang inyong instead og inyong arin ninyo i-suggest na mo kanang kami inyong suguon kamoy trabaho ana paghimo mo inyo ha no kung naglagot na mo diha kay nabisto mo diha pwede man ninyo counteron kay kaning YouTube pwede man ka-open ani no na Instagram kining mga Twitter, Facebook ug unsa pa ning mga network sa internet nga pwede mo makahimo og account mga bay nya wala ni bayad no
kini akong channel unsa ra man ni kagamay ra sa mga subscriber ani pero ug nalay makadungog ani o nalay na po pataas nga makahibaw og unsa gi nga tinuod nga diin matinaw gyud ang kalubog aning nasura mga bay nga ang gadasad sa kalubog ani kining hugbong aning ubang mga taga-media kining ubang mga opisyal sa gobyerno. Wa mo kitay laing ingana na no manganlan lang gid mo na mog tilawan kay mao maginay murag nahug naman ko na nga trademark mga bay. So dako na tong pasalamat nga medyo nga daghan naging mga ni surrender no diha sa kabalikanhan diha sa kabukiran nga mihimo og dakong kadaot nga diin kung probida pwedeng luuya ning uban nga nagnegosyo dito sa mga kini mga liblib kay nga lugar mga bay nga diin kaduha ka mo bayad og buhis bayad kag buhis atong gobyerno niya po niya nagbabadlo nga gahimo-himo og ilahang gobyerno kunya ilang paskinan unya og dili gani ka hatag sa unsa na ilang gipang paskin ilang bombahan ilang ilang pangtikloon. So nagpasalamat nga daghan na kayo ang nakaamgo ani nila og daghan ang misurrender mga bay. So maura ginay atong gipangayo nga malinaw ning atong nasod kung asa ta masuroy sa bisag asang suok ani nga Pilipinas mga bay. So surrender na gid in taon mo mga bay kay kitang tanan ang maapektahan na ni usara ni kabarko ang atong gisakyan mga bay o kamura sa maunay og buslo ra ni kitang tanan malunod gid ani mga bay. So kinabangay tang tanan mga bay nya kining ubang mga nagbisyo hinahinay ng taon mo ga undang ana kay wa gid tay mahimo ana o ni hinungdan nga daghan kay mga sindikato ani mga illegal nga musuod kay gipatronize man pod sa no gi daghan man pong namalit. So nindot na nga makaamgo ta na ang atong fokusan karon kung unsay atong mahimo nga ikatabang aning nasura nga mulambo tang tanan dili ingon mulambo nga pwerte jung datua kun dili maarang-arang man lang. So maura gyud atong gihangyo mga bay naargi na sa atong mga prinsipyo. So kalingawi lang sa niya atong video mga bay nga kinsa ni atong mga na customer nga nakigduyo ganing atong festival mga bay ug sa sunod higayon dire na lang kukutob ug rock and roll atong tanan mga bay. Welcome to Kadayawan. Fire the hole. Kung sa'y imong huna-huna mausap na'y ako ang huna-huna. Rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people, rock and roll party people.
rock and roll.